Tagpila mo ni kabibing cellphone nila natag. Asa? Tuyutan niyo mo. 18 na ito. Sutso? Baka naman. Iling kay kuan po na 18. Kabibing. Mana ba? Sumhan na siya. Di ay. Guba na dyan. Guba na dyan. Di na naman ang siya ganahan. Ang hani may mga guba. Guba ag. Guba ag screen. Dili gud kamo ara ang cellphone na kanang nang bibi anang Christian gamitin. Wala na amo. Lukan suna. Pag may gamay daot siguro. Uwan ako siya. Adi. Kadto kay katulol mo to na tagak. Guba jamo nagkuan. So di na mo. Sige na na. Di na mo tas. Ba mo tas maulian. Paadyo niyo mo. Pamuray paadyo. Ulian na karuya. Ulian raman. Guba na na. Nani dya. Madyo pagkutong nani dya. Kay lahutay man nag-screen. Kare. Walis dyan dya. 3,000 dya. Jis man ni jis. Iskapin dya. Walis dyan nag-screen. Di man mo. LCD. Di man mo touch. Dek-deken pa ni dya. Pariha as kuan. Tipak. Kana Hagbo. mo na. Oo. Sige sa wala mo. Na palitan na ho ag aw kuan ang gi ajum bisag di mo touch kana magbut-buot ba mo touch ra di ka kadugay touch mo kadugayan pero kanang dugay ja wa ja mo screen protect aw joy tempered tagak pabitaw na hay sa no hay sa Hi. Nag-live na? nag-live ko sa YouTube. Karon hapit na malukko pagkuha na. Ni green na hinuon. Kusog signal ani ba yung gawas? Sahay. Katukad siya mo. Ha? Dili mo. Oh, nag-Facebook mo ka. May signal. Di, kuan ani ari dapita na. Kusog. Nakadilin siya mo. Ari pod. Wada job. Daw. Kapo na kurik-kurik. Hagad. Kamauan. Hani man yung cellphone na di ay. Huy. Baraturo na sipol. Suro-suro yun. Basta gularan. Suroy. Suro-suro. Nagitaw na. Muslim. Urag tupag na julen. Nagutong jepper 3,000. Kisa kadarya ni. Dadari yung mga. Ilamig dagway kung tapapang cellphone kaysa sa ano. Ira man. Ira lagi. Aw okay, naka-live man. 4G ni. Naka-live mo. Ganihapon. Gapurji. Gihapon. Mo ba? Ako pa na cellphone na punta. Hani ning SIM ni Jani. Kuan ni smart. 5G na ni. Napauhan ni naman DJ ha. Di ba usod. Ika na mo na nagkasulig sa aran. Asa gug Facebook ani? Samo. Chrome. Way kuan. Wow. Balik ka, wala balik. Dito ato. Pispa na.
Ikan yan. Katong pag-ingon, palugi. Matong Minsan, palis na siya nakatawa. kanaw sa kopya kay naitan to. Balik ko kay kanaw. Undiyan ang udto sa mga mo to. Kaudto. Kita labay na puno ng tubig ni pispanan sa mga Asa dapit? pabor damo. Ding asa? Pero baha lagi alam. Abta nagbaha pa sa puso. Ligo tong luto. Asa? Ito. Ito. Sabo na may lamiyan na. No, may baha wala tisip. Ay, katong sila to. Pero kay wakang kaot. Sa ito ba mas Ikasud. Nami to iyon. Di mo to kay sabon ba? Ay, subar. May mga sunoy gagmay ba? Ikasud. Pulong at tangka. Ira. Alam ito, sabon din. Ito mo itong Ako lagi mag-google kay ato ko sa kalsada, maglulingkod, magdaan ako bangko. Sa H Plus ra. Agka to ng wifi. Wow, wa ko makunik, gadita ra ko. kakulit mo ka ito. Wa ko makunik kay si Ingos tinda si ko nag-loading-loading. Loading kita. Di wa na po, wa na Ang pila silang gamit. Isa ra may cellphone, si Jara may sikalingog gamit. Isa kato din ka Junams. Wow. Ito nagduwa kagpan loading ay. Ini budak ko. Ingon na lang ni mo Wifi labay. yan. Lamisa na kuha ni mo na to. Wa may signal as tires. Kita naglamisa na lang mga bata yung mga ato ko magkulay. Kusog mo to ani pero ini kusog ni ja alas 10, alas 11. Kabi yan. Gabi ina. Gabi nakakuan ko gabi subay. It's plus ra. Gusto mo gusto sa una, kung sila marpit, gibutang pa nga ka, gitsupulong itang siyaro. Oh, gusto ko ito ang bago pa. Di, ako ito mapwesto nila lagi. Ito mabutang pwesto tarong. Naara mas bintana, mabaw ra magikuanan din. Aw, Di okay ra man na basta kat musiga tong tulo. Tulo usay kay signal ni ja muduha. ba. Oh, tribers gani kay vlog pag ni Adik, gusto mo kuhan basta lang may online sabong. Init yan yung cellphone, katugayan nito. kuan ano mga YouTube mo dali ang kuan. Nadto cellphone. Online yo kan online yo. Sana Mo all. ni na si Jang. Ko cellphone kay online sabong. Ano ato sabi. Ito rin, Samsung din. Pwede. Kipad. Banhat dan mo, yung paludar tadi ko. Pwede ba? Online do yun lang sabong ito. Dami ito. Suot mi dan magtungong marti. Busog to jam ron. Kamay pag sudag sa paan. Pagkaato sa Ubos sila goy. Lagbas mo? Adi sa mo nang pen. Naana gabi na, naana. Aring, Ubos sila dulpo. Di la Edgar, yung magka ah. sige, kuhaan mo. Kasi gusto tubig. Di ato mo ko sila kuya, ato mo yung pinising ato dito no. Nauwa na yung tinamak ka na. Ano yung luto? Tinamak ka po sa patigbo. Patigbo sa mga tila, mga gagmay, mga tila. Mga Ini patan. patan. Mga patan ko Pantas to. yung pika siguro. May iya duda ko mga anak ng riba. Lak makmak to. Siguro ni ba anak. Makmak palong. Nawahi na guminisa kari tinaw na pero pag tinamak ka na apa pa. Katong kita kay apos pintalanan. Katong kita Lami mo. yung gagawin cellphone na to. Si Juan, lami videohan. Kay Dahil gusto mo na eh. Pag si Kupon yung tagbo nagwauang. Dami damo to mga sampag. Ang tubig wag tubig Saka ana. kay Ang uwang kay bahada. managbo mga kan. Siga.
Nato na na kaya mo Gagmay. Lagoy Kuya. tagsalan Una pinagoy itong nagrisyo kay sabak daw kay di anabran nang dut nang matog nang uwang na liwag ang uwang kay tuan lagi nang bumbabit na lang dali Wala kami. Baku anak pisik ato eh. Karawang mo ko na kinarawanan. Baku na dyan ang baksan anak ding ba? Baksan. pero kita ni ngawa na dyan Loya sa zero oh. Minga na sa asa mga kaupa na. Ya. Lah, taro nga agwan. Pin pa Double parking. kasapin Kaupaw. Kasi upaw. Cam-cam ha. Upaw man, oy. Ay, tunga sa ito tagadang dahil gabot ba? Ay, Di ko na-estimate cam-cam kini. sam-sam ba din eh? Lah. Alvin dili. Kuya asin siya bumbu ano. Mabuang. Kinsa man to isang gi-drive ba? Nakuha na dili tingog simpangan ba. Ato kay live lagi ko. live live pagkalan Gilin ta. Hindi mo istorya. Good mo anak. Good. pa motor pen yatras Angger bagay pato Isa na sa kay man kunsi. An papo ko dulu. An ako din na. Koy, loya pug kakoy an. Ate, uyo kunsi. Mura man ay laki. Kanang dalan. marambok na nagdugo hindi mukhaon ni Wa una sa nang Pagka uwang ba rail. Kajunder ba na ka. Si Kuan man nakauna na. Jerome. Ah, jero. Baho. Pwede na po kuha na ni Junre. Jerome ibili na ni. Iya, gusto sabihin. Nanas ko ano mama, nagalingingan nila, Jaguar. Na. Jaguar to dakwa na Cebu. Kita Jaguar. Kita bang tukoy ba yung lagi ko pag yung Jaguar. Pangapin ay ari tangan na Pagtigo. Dako pagkuha gila, kabibi. Ha? Dako pagkuha. Napay kuan. Kanang 5. Siya pwede duble. Di. Nasagnar ka ni kuha. Wa, tagbilaran. Nagbilaran. Nahagna pe. Hmm? Nahagna dahil makakuha ka to. kasi trapuan niya May trap po. kanang trapong bentar ano yung trapong ba Ano siya? Parang video ko. Ano mo? Butas yun? Asa butas 20 Ano pwede palit mo ha? Mailang nanakad na Apple ka ba? Wala pa na tagal may gagmay Normal nila? may duha isa
Wala lamang. Wala lang to kay na. Ang job. Jom na jom. Grabe. Ah, yun, takog na. Grabe, tipin mo dyan ang angag, ang luto. Ah. Hindi ko na isugan ka. Inuman na anong bahaw pina. Lalamias. Anong bahaw pina. Lalamias uwang. Ah. Bawa. Iba mo rin mong sarap na. Good solid. Ato tali ko ta. Iko rin. Ah, dai na ba? Tayo bangko ta ako ta. Tato ta. Gutom kayo. Gutom kayo. Job, ibuta sana ubos, Job eh. Kalihog, Job. Ha, magluwag, ah. Lubat na ni Ron ba? Pag nga na ni kay lubat na. Kaunsa ko.